Taming sa dughan alang sa kaluwasan. Efeso Kapitulo 6 versikulo 14. Og sinuluban sa kutamaya sa pagkamatarong. Kinahanglan natong isulob ang matag piraso sa hinagiban ug dayon mo barog nga lig-on. Gipasidunggan kita sa Ginoo, pinaagi sa pagpili kanato isip iyang mga sundalo. Makig-away kita nga maisugon alang kaniya, magmintinar sa katungod sa matag transaksyon. Isulob ingon imong tami nga gipanalipdan sa Dios ang pagkamatarong nga pribilehiyo sa tanan nga isulob. Kini magpanalipod sa imong espirituhanong kinabuhi. Daghang mga tagana ang nahimo alang sa tanan nga sinsero, matinguhaon ug mahuna-hunaon nga naghimo sa buhat sa paghingpit sa pagkabalaan diha sa kahadlok sa Dios. Ang kusog, grasya ug himaya gihatag pinaagi ni Kristo, nga dadon pinaagi sa mga anghel nga nangalagad ngadto sa mga manununod sa kaluwasan. Walay usa nga hilabihan kaubos, hilabihan kadunot ug dautan nga dili nila makaplagan diha kang Hesus kinsa namatay alang kanila. Ang kusog, kaputli ug pagkamatarong kun sila mosalikway sa ilang mga sala, muhunong sa ilang dalan sa kadautan ug motalikod uban sa bug-os nga katuyuan sa kasing-kasing ngadto sa buhi nga Dios. Siya naghulat sa paghubo kanila sa ilang mga bisti nga nabulingan ug nahugawan sa sala ug sa pagsulob kanila sa maputi, masilaw nga mga bisti sa pagkamatarong. Ang tinuod nga mga matarong kinsa sinsero nga nahigugma ug nahadlok sa Dios, nagsulob sa kupo sa pagkamatarong ni Kristo sa kauswagan ug kalisdanan. Ang pagdumili sa kaugalingon, pagsakripisyo sa kaugalingon, pagkamanggiluyon, pagkamabination, gugma, pailob, kalig-on o kristohanong pagsalig, mao ang adlaw-adlaw nga mga bunga nga gipas-an ni adtong tinuod nga konektado sa Dios. Ang ilang mga buhat mahimong dili imantala ngadto sa kalibutan, apan sila sa ilang kaugalingon sa adlaw-adlaw nakigbugno sa dautan og nakaangkon og bililhon nga mga kadaugan batok sa tentasyon ug sayop. Ang tanan nga nagsulob sa kupo sa pagkamatarong ni Kristo, mubarog sa iyang atubangan ingon nga pinili ug matinumanon ug tinuod. Si Satanas walay gahom sa pag-ibot kanila gikan sa kamot sa manuluwas. Walay usa ka kalag nga diha sa paghinulsol ug sa pagtuo nga nag-angkon sa iyang panalipod nga pagatugutan ni Kristo nga moagi ilalom sa gahom sa kaaway. Ang matag usa adunay suod nga pakigbisog sa pagbuntog sa sala diha sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Kini usahay sakit kaayo ug makapaluya nga buluhaton tungod kay samtang atong makita ang mga hiwi sa atong kinaiya, kita nagpadayon sa pagtan-aw kanila imbis nga kita kinahanglan nga mutan-aw kang Hesus ug magsulob sa kupo sa iyang pagkamatarong. Ang matag usa nga mosulod sa perlas nga mga ganghaan sa syudad sa Dios, makasulod didto ingon nga usa ka mananaog ug ang iyang labing dako nga pagdaog mao ang pagbuntog sa kaugalingon.